Giunay og patay sa usa ka bana ang iyang asawa kaghapon sa kadlawon tungod lang sa selos. Mga anak sa biktima wa pa makadesider kung pasakaan ba nila kaso ang ilang amahan. Madinsabang sugid limi. Ano kanang kabilya sir may kabilya naglaro ngari kanin hawan di ba na may baso kana gid dapitan. Sa gawas ining panimay sa barangay Kutkot, Liloan, Cebu, nahitabo ang pagdunggab patay kang Alicia Irog-Irog. Suspect sa maong krimen ang bana ni ini nga si Ricardo. Nahitabo ang insidente pasado alas 12 sa kadlawon kagahapon. Naigo sa tiyan ug dughan ang biktima nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Matod sa usa sa mga konsehal sa maong barangay nga pangabubho ang gituuhang hinungdan sa pagpanunggab. Kinisab ang pagtuo sa ikaduhang anak sa biktima. Kumpiyansa lang giwa mami magtuo nga mahitabo giningunan Kaya magkuhan man siya ka nang magduda siya yung anak ba? Na siya kadudahan. Pero okay ba o kimsa? Dugang sa konsehal nga napatawag na sa lupon ang suspect ug nahatagan na og barangay protection order ang biktima. Sukad ni adto, wa na mag-ipon og puyo ang duha. Amo man kuning napatawag sa barangay sa niagi sa wa pa ni nahitabo kay gibunog man ni sa Alicia. Niya karon gi-advise na mo ni nga patuon sa barangay kay haron kuanan ba og kanang BPO ba. Misibat ang suspect human sa hitabo apan mitahan kini kagahapon. Wa na muluwat og pamahayag ang suspect. Abi ninyo Sara, mahal nako inyong mama. Suma, sige lang kog hinuktok sa atong balay. Usa ka suwat ang nakit-an sa mga anak sa ilang panimay nga gibuhat sa suspect apan wa sila masayod kung nahimo ba kini sa wa pa mahitabo ang krimen. Wa pa makadesisyon ang mga anak sa biktima kung pasakaan ba nila og kaso ang ilang amahan. Apan matod nila nga napasaylo na nila kini. Pasaylo papagunan na mo sa unsa. Napasaylo na pa din sila. Dilata niya usbon. Madin Sabang, News 5. 12 ka panimay na ugdaw sa sunog nga nahitabo kaganinang kadlawon sa sitio Kagudoy, Barangay Basak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sugin limi Ray Pasaport. Nagsugod ang sunog sa panimay ng panagiyan ni Gina Cuenca. Galing ni katap ang kayo sa lain pang 11 ka mga panimay. Matod ni Gina na nagsugod ang kayo sa gawa sa ilang balay. Sa bungbunggikan ang sunog ang ana kay kun sa tunga dili sunog ta nimi paana man ang apoy sa taas paana ang apoy sa kami man paana kadung dito sa kwarto namo kay kung baba siya gasol dito itirap ni sa kwarto namo kay dola ang among kusina sa tungay. Usa sa mga nasunugan nagkanayon nga kung gipasiritan pa sa kabumbiruhan ang ubang kabalayan, posibleng untang dili kaabot og 12 kabalay ang naugdaw, din tapot lawas ray ilang nadala. Ako gibuhat, tawad ko siya kay nanawag kog mga tire. Ay tabo to sa po kabuk ako na kontak to tulo ra kabuk. Karon na hitabo. Abot na sila taga Marigondon, una ginabot Marigondon. Moto nga ako giduol nga unaha na gamay diri kay medyo namo ko mga tangke, mga stilin tanan. Ako dako magig madami sa magbungkal nga ako ang pisto. Kay pilaw na ka tangke na daron, mga almost pulo or 13 na ka tangke nasa sod lang sa unit sa area. Okay ba ako nabuto mo na estimated na ko kana mga 800,000 siguro. Dana loyo, bungkag o dana building siguro. Duha ang napaso aton sa pag-ulbo sa kayo. Si Cesar Molina nakaangkon og first degree burns og ang 15 anyos nga si Kate Cuenca. Nagduda ang mga nasunugan nga gituyo ang sunog. Usa ka tumboy nga ginganlan og Jenny ang gidudahan sa mga residente. 15 caretaker sa yuta sa pamilyang Santiago. Giumibahad ni kagahapon nga tutob na lang sila karong adlaw. Nadunggan nga istorya sa anak. Nadunggan yun ako. May nagkuhan masya diyan. Lingkod masya diyan sa kuhan. Sa akong ipandayan, tapag sa lingkod. So, ito lang ay nakuhan. Imong sa ibang mapanawan. Kaya ito, magkukumidyar itong iya ito pag-istoryahan na. Umaran lang ito. Nadawat ang alarma alauna 5 og nakontrolar sa kabumbiruhan paglabay sa 5 minutos ug gipaubos sa second alarm. Gibanaban ang moabot og 450,000 pesos ang kinatibuk ang danyos. Sa atong pag-ato sa mga sunugan god na wala na tayo na panamihoan nga mga akseleran tungod kay tinuod man galing ng iligasyon wala mas sila diha wala mas sila motingog sa pagkanto na to
O tinuod man gali ng alegasyon ang akseleranta na maapil gid sa hinuon pagkasuyop ng fumes sana, maapil og kaon sa kayo ang fumes. O nang sa ang ato ang chief investigator ato nang dad-on ngadto, pero so far wala say makabarog nga maong alegasyon nga ilang giingon sa God. Repasaporte. News 5. Nasikop sa bypass operation ng usa ka level 3 drug pusher sa barangay Pulang Bato, Cebu City kagahapon sapon sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group sa Cebu City Police Office. Madin Sabang, Suginlibi. Naila ang dinakpan nga si Larry Kudoy, 48 anyos, residente sa Sitio Dita sa nahisgutang barangay. Nakuha kang Kudoy ang duha ka medium ug 11 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu. Lakip na ang buy-bust money nga 200 pesos ug 630 nga halin sa pagpamaligya og drogas. Ang maong mga ebidensya adunay street value nga 60,000 pesos. Si Kudoy muhalin og 25 ngadto sa 30 gramos matag simana. Before nag-conduct may surveillance for 2 weeks and we conducted buy-bust after the surveillance nga 2 weeks. Ngayon nakuha na itong subject si Larry. Gikumpirmar sa hepe sa City Intelligence Branch nga padayon nilang gitutukan ang Sitio Dita, Barangay Pulang Bato tungod sa illegal nga kalihukan sa dapit. Gani kadtong gipahigayong illegal drug operation sa NBI 7 sa usa ka Rodelio Mendoza, kinsa padayon pang gipangita, mauusab ang suspect sa CIB sa ilang operasyon ni atong buwan sa Setyembre. Napasakaan na og kaso si Mendoza ni atong Setyembre 14 ug warrant of arrest na lang ang gipaabot sa kapulisan. Gibutyag sab ni Santander nga ang dinakpan nga si Kudoy sakop ni Mendoza. Basta sa among part sa PNP, wala gina na mo giundangan. Impact na ng mga personalities nga itong gi-kuhan karon muna giuna karon sa kaigtot ang operation together sa MOA sa illegal drugs sa mga personalities. Pero sige mo naman natin mga ma'am sa personal problema paghihapon na sa pagkakaroon. Gitutukan sa kapulisan kung si kinsa ang nagpaluyo sa illegal nga kalihukan sa Barangay Pulang Bato. Humanduna sila'y nakuhang impormasyon nga gikan sa kauluhan ang supply sa mga illegal nga drogas. Madin Sabang, News 5. Nagtingkagol karon sa prisuhan ang notadong nagbag-live-in partner nga tagalungsod sa Aloginsan human masikop sa buy-bust operation sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipahigay ng pagpangronda sa raid sud pasado alas 4 kagahapon sa panimay sa mga sospek nga silang Almin Manigos o Gabinet Bayon sa Barangay Poblasyon Lungsod sa Aloginsan. Usa ka tipa nga dawat sa kapulisan sa illegal nga kalihukan sa mag-live-in partner. Tulo ka adlaw nga gipaubos sa surveillance operation ang duha una gipahigay ng buy-bust operation. Nakuha gikan kanilang usa ka 25 gramos nga pakete sa gituoang shabu kun 5 ka dagkong bulto nga nagkantidad og kapin 200,000 pesos. Laing 8 kagagmayng pakete og kwarta nga kapin 2,000 pesos ang nakuha sab sa mga pulis. Kapin sa usa nakatuig nga naglihok ang duha nga gihulagway nga mga level 3 drug pusher. Hugtanong gihimakak sa mga suspect nga ila ang mga nakuhang drogas. Ang ilang area dito ka mapalit nasad kay lugar nga masuyop nga suyupanan nila. Ryan Sorote, News 5. Gipanid-an na karon sa kapulisan ang mga suspek sa pagsunog sa usa ka sakyanan nga dunay sud nga duha ka tawo sa Dakbayan sa Danau. Duna na sab sila'y mga testigos sa nitabong krimen. Madin Sabang, Suginlimi. Aduna nay mga testigos ang kapulisan sa nahitabong pagsunog sa usa ka sakyanan nga adunay sulod duha ka tawo didto sa Danau City. Matod sa Deputy Provincial Director for Operations, Police Superintendent Renato Malazarte, dako ang ilang pagtuo nga dili lang usa ka tawo ang responsable sa krimen. Man sa bisig man sa tumahimo sa duha ka tawo ikan makita man ninyo nga so kung makakuha na to dito sa katong tubadis no makita man ninyo nga gisunog nga napay mga ligid ng gitabunan sa ligid so di siguro mahimo sa usa lang ka tawo. Naghuwat pa usab sila sa resulta sa DNA test sa duha ka mga lawas aron itandi sa DNA sa duha ka missing nga Korean national. Mulanat pa og duha ka semana usa pa mahibaw-an ang resulta sa DNA test. Human sa kapindwa ka semana nga investigasyon sa kapulisan, nailhanaw sab nila ang responsable sa maong krimen. Pagkakaron hugot nila nga gitutukan ang kalihukan sa mga suspect.
Pero karon nara diri ang suspect sa pagkakaroon. So sa pagkakaroon wala ta mo hunong sa pagkukod sa ang ato lang karon to gather evidences. Gipanid-an na nila kini og padayon ng ilang mga case conference uban sa Criminal Investigation and Detection Group, PNP Crime Laboratory ug Highway Patrol Group. Madin Sabang, News 5. Efficient collection mao'y gustong ipatuman ni Governor Junjun Davides sunod tuig kaysa iyang naobserbahan sud sa 5 ka buwan niyang paglingkod, way tarong nga sistema ang Kapitolyo sa pagkolekta sa income niini. King Perez, Sugin Limi. Giangko ni Governor Junjun Davides nga gisaligan sa Kapitolyo alang sa pondo niini sunod tuig ang internal revenue allotment niini. Ana sa 2.2 billion pesos ang ira sa Kapitolyo sunod tuig. Kung kinilang ang saligan kuwang og dulan 400 million pesos ang Kapitolyo sa pagpatuman sa kinatibukang budget niini. Base sa assessment ni Davides nga dili epektibo ang sistema sa pagkolekta sa mga income sa Kapitolyo. Hinungdan nga ni himo kinig realistic budget nga subay lang kun unsay musud nga kwarta sa Kapitolyo. Which maybe is a system nato tingali no kuwang tag ato efficiency sa collection as suffered. That's why we're trying to improve that. And that's why also, precisely, let me go back to my previous interviews nga, we wanted a realistic budget yun. Nakaapekto ba ang kagubot sa Kapitolyo sa miaging tuig humanwa mibiya dayon si kanhi Gobernadora Gwen Garcia sa iyang posisyon? Well, kasi that's a possibility, no? Doon ay effect, no? Kaya there was confusion man good until until Vice Governor Agnes Opali took over as acting governor. Lihukon sab sa gobernador nga mokita ang mga luna ubos sa 93-1 sunod tuig. Aduna untay 468 million pesos nga makita ang Kapitolyo gikan sa halin sa yuta ubos sa Ordinance 93-1 apan wala kini giisip nga budget sunod tuig suma sa budget hearings. Maghimo si Davides og technical working group alang sa maong mga luna. I've been getting already several requests from homeowners associations affected by this issue. Ato ni silang, I told them during my term, ma-resolve yung issue sa 93-1. So that's what we hope to do. In the coming next year, ato nang sudan o tuki ng King Perez, News 5.